dili ko kamo biyaan nga daw mga ilong tuwapos, mubalik ako kaninyo. Siya nagsaad nga muanhi pag-usab dinhi sa kalibutan. Sa bugnaw nga tingtugnaw sa 1918, nianhi siya ni ining kalibutana sa ikaduhang higayon sumala sa gisaad. Sa hilom, natawo siya. Masikreto pa kaysa iyang unang pag-anhi. Nianhi siya sa paagi nga wala gidahom. Nabunyagan siya ni adtong 1948 sa edad nga 30 ug nagsugod sa pagpanudlo balik sa iyang gitudlo kaniadto. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan. Mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan sa akong tugo. Nagbuhat siya og masunri nga trabaho o sa kalisod kaayo nga trabaho nga nagbilin og sakit nga mga marka sa iyang mga kamot ug abaga. Siya gibiay-biay nga mas labaw pa kaysa iyang pag-anhi sa unang higayon. Ang mga tawo nag-ingon nga siya dili Dios. Daghan ang naghangad sa langit, naghulat pa sa iyang ikaduhang pag-anhi. Apan, tungod kay siya mao ang misteryo sa Dios, walay usa nga makaila kaniya uban sa kaalam sa tawo. Mahibal-an nimo kung kinsa siya kung imong tan-awon ang Biblia. Gidala niya ang pagsaylo sa bag-ong kasabutan. Dinhi sa bukid sa Sion, himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug mga labing maayong bino. Gunubon sa dayon sa Ginoong Dios ang kamatayon. Inig-abot ni adtong adlaw ang tanan mo ingon, siya mao ang Dios nga atong gilauman nga maoy muluwas kanato.